Sugdan na ugma ang koleksyon sa environmental users fee sa mga turista sa Samal Island. Ang report ni Jandy Esteban live. Jandy. Biyal kay numduman nga nasibog ang implementasyon ni ini niadto pang May 1 tungod sa problema sa electronic o payment system. Pero ugma, kolektahan na og EUF ang mga turista nga buot musuroy sa Samal. Hinay-hinay na daw nga nakabawi ning usa ka resort sa barangay Kaliklik sa Samal Island. Sukad nga gitugutan balik ang tourism activity ni adtong Marso. Sa usa ka semana, kapin 250 guests daw ang mubisita sa resort. Apan dihang pag-anunsyo nga mangolekta na og environmental users fee kon EUF sa mga turista, daghan daw ang nag-cancel og booking. So kada ato ma'am medyo naghinay ang booking namo, napoy uban nga nag-cancel silang booking kaya wa sila kasabot unsay EUF. Ugma May 8 maningil na ang LGU Samal og 30 pesos nga EUF. Human nasulbad ang problema sa electronic o payment system. Kinahanglan magpabook ang turista sa resort. Dayon mubayad sila sa EUF sa City Treasurer's Office online. Pwede usab bubayad sa mga collectors nga gi-assign sa mga pantalan. Ato king kumpara sa lain nga lugar, ang Samal Island lang ang nag-implement og pinakagmubo nga pinakabarato nga EUF, 30 pesos only for the start for this year. Ang generate nga income ana or revenue mo na ang gamiton sa panggamhanan para sa sa environmental maintenance and protection. Padayon gihapon ang pagsaka sa tourist arrivals sa isla, luyo sa hugot nga pagpatuman sa COVID-19 measures. Niadtong Marso, nakatala og 64,000 tourist arrivals ang Samal, samtang 101,000 sa Abril. Sagad na to nga mga tourist nga nagasulod ni ari gikan sa Region 11. Dili pud kalikayan nga duna gyud nanganhid di ari nga gikan sa gawas nga region. And for that, duna tay palisiya diri local policy sa Samal Island nga magdala gyud sila og katong result sa ilahang kanang negative nga RT-PCR. Katong mga residente sa Samal Island nga musuroy sa ilahang mga tourist destination sa isla, dili na sila pwedeng mubayad og EUF. Real. Okay, daghang salamat Jandy Esteban.